So for today's video guys, mao ni siya atong overripe nga cardava. So mao ni siya atong dry ingredients, sift all-purpose flour. Naka-sift na ni siya daan guys. O mao ni siya atong wet ingredients. So mao na ni siya atong banana nga gihiwa-hiwa o ginagmay atong overripe. So ato lang siyang i-mix all together. So mao na siya i-mix na to guys. Hinay-hinay na itong mix. So, pagkahuman, ato siyang isagol. O, anak lang siya guys, kadali. O, pagkahuman, taran! Marami siya itong banana special cupcake. Cardava. Ano siya yung manik guys, sa ibabaw topping. So, di na siya maklaro kay brown mo kay siya guys. So, ako na siyang gi-steam. O, gani guys, wala ilabot ang kuanda guys ha, kanang chocolate cupcake siya guys. Mao ni siya akong banana nga gi-oven guys. So mao ni siyang result. Lami kay guys. Reason sin ana sa babaw. So mao na to mga alata mga guys.